everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Hindi ka buot. Ganyan kayo, bay. Yun na, bay. Mars Lolita naman yung paingon din eh, bay. Hama. Hawa. Oo, ubitaw. Kanya ba? Kanya mo lang kayang koyog, bay. Yun na. Yun na. Mura mo lang si Tasyo mo na. Tasyo. Daan pa ko. Si Tasyo yan. Relax. Psst, relax. Way kulba ang imong kontra. Kay, Basta, akong masulti rin ni mo. Pahals lang yun. Uy, Greggy, sa'yo malagi ka karon. Hi, my dearest Lolita. Ganyan na ako nagpaabot ni mo din, higod. Hala, uy, kaikog baya na ako ni mo, uy. Dali, saka sa mo din sa as. Pamin ako, lo. Yung lakik amin ako. Dali na mo ba? Sige na. Saka dayon mo din dayon mo. Tay, palihog kog mainom sa itong mga bisita, Tay. Sige na, lingkod mo. Greggy, lingkod. Tasyo. Yung nagkatupad na ko. Saka ba? Pasensya na gid kaayo ninyo ha, Greggy. Ang saon nga, nalingaw magud mig istorya ni Tasyo, good. Gikan magugos ila. Bitaw. Lingaw kay may nagstoryahan ay. Kuan baka nang. Ansa man day inyong gisgutan lita nga. Nalingaw man kayo mo. Kana bang mga lalaki nga nangulitaw din ako, Greggy? Daghan man din sa ato ang nagsigig padag sikretog suwat. Mao na magkatawa ko kay kun ako sila makita as personal manago man. Mao ba? Let, kinungkuan ba? Uwa pa mo to ni mo tubag nga kung gipangutanan ni mo. Ang unsa man? Kung doon na ba kay trato karon? Bitaw, uy. Ayaw lang mo kalain ako, ha? Kamong tanan, ikaw, Tasyo, Greggy, ganahan kayo ko ninyo. Kamo gid ang akong mga the best nga suod nga higala sukad pa kaniadto. Ay. Pero sa tinuod lang, karon lang gyud kumutag-an ninyo nga naanag gyud ko'y uyab. Ay, Tay! Naunsa man na, Tay? Paskan buanga. Nangatagak mo noon yung mga baso sa Diyos. Magkuta kong balik. Kinsa may mo trato, Lolita? Pasensya na gid kaayo ninyo ha, Greggy, Tasyo. Di gid na ako mahimong itug-an ninyo. Ilabi na nga, dili gusto ang akong uyab nga ipasaba ang iyang pangan sa tanan. Unya na ako siya itug-an ninyo kon makahukom naming duha nga magpakasal gid mi. Unsa? Sapit. Kining si imo. Si Bigwak Imo ba? Si Bigwak ba? Si King Kong? Wa gyud sa inyong mga gipanganlan. Basta kay may bawara unya mo kon si kinsa siya. Ayaw mo kabalaka. Kay sigurado ko nga kanang imong lolo, ako gid siyang makuha. Oh. Very good. Kung makuha na ganin mo siya Toribia, kinahanglan nga. Magpatuog yun ka, ha? Nga, namabdos ka, unya ang amahan si Lolo. Ha? Ayaw kabalaka, uy. Naana na sa akong pahak ang tanan akong mga diskarte. Oh. Kini. Gamitan ni. Oh, wow! Bino! Oh, pag pinaag ini, hubga si Lolo, ha? Ug sa dihang, hubog na siya, maghubo ka. Ha? Maghubo ko? Oo, maghubo ka. Unya, hubuan sab nimo nga akong Lolo. Ha? Imo siyang gakson. Kay magbutang ko og kamera aron nga makuhaan ako og mga ebidensya ba. Aron si Lolo makorner og di na makabalibad nga magpakasal nimo. Kan? Good idea. No problem, Renato.
ako ka ng buhaton. Kana. Mao na importante. Balag, way nahitabo ninyo basta nga naalam mo litrato nga naghubo mong dawa. Areglado. Ako gid ka ng buhaton. Uy, wag yun mo palibak ay ni Asya. Karon ka lang. Uy, hala. Ano? Kaisugod. Sumbo. Mura man og gisapo tagi mong lolo. Ay, kuan. Ayaw lang una og dola dayon ha. Timinga nga mubugnaw na ang yang mo. Ayaw ka bala ka rin ato. I can handle everything. Hiya, tigidig, tigidig. Hiya, tigidig, tigidig. Basta. Basta, mao na to tong sabot, Toribia. Kinahanglan nga mo lampos gyud ta ini. Salig lang. Ako nagibahala ining tanan. Very good, Toribia. Bangga kita nila. Lama gani mo panghupaw de siyo. Unsa may problema ha? Wangay. Ujo ko magdahom nila. Nga unsa man? Miingo mas lulita nga nana kuno si trato. Ha? Kinsa man? Wa mo siya musulti is panga kinsa. Iskis. Siskis. Seryoso ka siyo? O lagi. Di daw. Ay. Nakadungog maganis Lolo Goryo ug ako sa pagtug-an niya. Wag yun sa man niya pagsulti. Mingon siya Pits nga karon pa lang yun niya gisulti ang tinuod nga nana kuno siya gigugma sa tago. Mugdili lang kay kuan gigugma, hinigugma na gyud hinigugma. Yamat. Nyam. Tinod. Lagay. Miingon pa siya sa pag-intro nga ganahan kuno siya nako og ni Lolo Goryo kay mga buutan kuno ni. Pero nanadyo kuno siya uyab. Ang pangutana kun kinsa? Unya na kuno niya isulti ang pangan kung makahukom na kuno sila nga magpakasal. Paskang! Niya na sa come on! Oh, come on! Paskang buwangan, no? Kinsa magadi ay ng lalaki, ha? Surti ha, tinimod na. Swerte! Come on. Dariat maligas! Baya! Pagkamamul sa ramang lulita, niya magpurol pa yun. Makapanakla, masarap tayo nagdi oras. Oh, come on. Lain na sa kong gibate no pagkadungog na kopits. Mura kog namugnaw. Nahugnaw. Siya nahugnaw. Kombinasyon nahugnaw, namugnaw. Magali, nahugnaw. Bako na da. Kana lang siyo, kana lang. Kana lang, kalma day, kalma. Basinog, kanang gikomedyahan lang mo ni Lolets. Come on. Dito komedya siya, Pits. Dito komedya. Seryoso gito siya yun. Relax lang. Ay lang kabugno na yun. Samtang wa pa makasal ang babae. Pwede pa kayo ng ilugon. Oh, come on. Pero, kuan manggod, nagwandog-wandog manggod ang akunahon na ron, Pits. Nagwandog-wandog. Oh. Parang ikog ito eh. Ug sa kuan pa nagbarag-barag. Nagbarag-barag. Kung kinsa yung kaha ng tawhana, nga nakadama ni Lolita. Oh, come on. May buwan na niya na nato siya. Ang atong buhaton, panita nato na si Lolita kung kinsay atong namatikdan ka magsige o niyag dool-dool niya. Kinahanglan yun, Pits. Kay, kung tinood mangane nga, na yun na si trato, Milak. di nalantingali ko mo padayon siya kung pagpaninguha niya. Oh, come on. Milog mo ang luhas ilong. Ayaw siya. Ayaw no. Dito mo sa rinder. Bangad mo na. Kung may mo, ilugon yun na to, Lolita. Langkato na to ang iyang dughan. Ngam, mahigog mariani mo. Suda sa nalang katon. Lagi nga sa langkatong purol. Hindi lang siguro kung mamugos, Pits, eh. Di na lang tingali. Kaluran, pud ni mo, eh. Ayaw na yung panlood. Kinahanglan mo, sukol ka. No retreat, no surrender. Di ka mo surrender. Ngano mo galo? Oo man kasi mong mood karon. Naglagot ko. Ha? Kisa nga imong gikalagutan. Naglagot ko ni Lolita. Ngano naglagot pagka Lolita nga
imo man tong pinangka. Lagot ko kay doon na siya gikompisal na mo. Nga kono, siya doon na sikretong hinigugma. Unsa? Naa na si hinigugma? Oh, naanak ko, no? Kinsa man? Wa siya masultay na mo konsekensya. Kinsa man day ang gisultihan na lo? Ako, og si Tasyo. Uy! Kuyawa ko na ng balita agad. Sa ato pa, wala day tay chance ini. Wala day kay, wala day kay chance ni Lolita lo. Unsay wa na chance. Naglagot ra ko na to. Pero wa na magpasabot nga mo atras na ko. Kay wa na sa akong bokabularyo nga magpalupig ko na bisan kinsa. Ay, medyo maalarma sabta ng balita alo da. Pero ano man siya musulti og si kinsa? Sultero niya kuno siya kon makahukom na kuno silang magpakasal. Ah, stilan. Marag imposible man gaya na istorya halo. Kaya wa man ta makamatikod nga doon nila ang ulitaw ni Lolita. Matod niya, ang uban, gipagi rasuat. Una. Ay, kung ing na nga, gisugot sa sab niya ang lalaki pinaagi sa suwat. Muna, kana na to. Muna akong karoon pagayo. Pero sagdi lang, mangita kong pagi, nga may bawaan ako kung kensag yung nalalakiha ang gikumpisan ni Lolita na mo. Di ko matugot, nga nailaing makasakmit sa gugma ni Lolita. Ako lo. Ako, tabangan ti ka sa pagdiskubre, ana. Mahibawaan raw niya nato ng tanan. Unsa ka? Imo silang gisultihan nga naa na kay trato? O, Glenn. Kinsa man? Shh, uy. Ayaw pagsabaan na ato ra na. Buing ka, uy. Gikabuang nga rin mo sila, no? Ako nang gituyo, Glenn. Kikibaw ka. Seloso ba kayo ng tiguang? Ilabi na kung makakita si Tasyo. Maunang ako yung gituyo aron dili sila mag-away. Maayosad, uy. Pero, huy, di mo sila paulian. Dili, uy. Bahala na sila nga makadiskubre, ana. Basta kay ako gid silang gidaygan nga naa nagyugoy uyab. Badlungon na, gid mo, uy. Mutuo ra ba dahi na sila sa imong isulti? Bahala na sila kung makaibaw sila sa tinuod. Kung pugson yun kanila sa pagpatugan, kisa man sa imong ipasangil nga pangan. Ingnon ako nga si Liklik ang ako uyab. Hala? Si Liklik libat? Buing mo kalulita, oy. Pulos lagi ka binuang sa. Jesus, di ta magsineryoso, oy. Ako ra magud silang gikabuangan, good. Kikapuyan ko anak nila gaw, uy. Lisod sad kayo kung magsineryoso ko, no? Ay nalang pag-mention og pangan, uy. Pasagdahin na lang na sila nga mo diskubre. Maobitaw. Bahala na sila kung kinsa ilang hunahunaan. Basta kay dili gyud ko mutug-an nila kung kinsa ang akong hinigugma. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.